Patay'ng lawas sa Chief Engineer sa nasangad nga Barge dito sa Surigao, Gitakda'ng dadon dinhi sa Sugbo ug mga adlaw. Siluan meron dina sa report. Nagdagkot og kandila tupad sa hulagway ni Michael Enoch ang live-in partner ni ini nga si Anita Erespe. Gahapon sa buntag lang nahibaw-an ni Anita gikan sa igagaw ni Michael nga usa ang iyang bana sa mga missing nga tripulante sa LCT Cebu Great Ocean. Apan pipila ka oras, nakadawat na lang sila og konfirmasyon gikan sa kompaniyang gitrabahuan ni Michael nga patay na nila kining napalgan. As niya nahibuong lagi kung anong hangtod gaha sa pagka-Martes, wala na gid siya kuan ko ang tawag, waitik, oras mo na siya sige tawag namo. Matod ni Anita, Domingo sa hapon, nag-video call pa sila ni Michael, uban ang iya mga anak ug apo. Gani, nagpadapa si Michael ug mga hulagway sa ubang mga barko nga nakita niyang gihampak sa dagkong bawd. Apan wa kini magsulti kaniya nga sila samtang luwan sa barge, gikuso-kuso na usab diay sa dagkong bawd. Ug tuoras gid siya was okay ra sila, wa man sad siya ingon nga nanguan si ana ni ana lang gid siya nga nasangag sila kusog bag kuan diri kusog ko ng bagyo diri ana ra maura na ana wasa sila nagdahom nga maunsa sila maura sa na iyang last kuan. Mga duha ka semana pa lang sukad na balik og trabaho si Michael sa naasoing kompanya isip Chief Engineer. Apan wa magdahom ang iyang pamilya nga mao na day kadto ang katapusan niyang pagbiyahe. Nailo ni Michael ang 48 anyos niyang live-in partner ug 5 ka mga anak. Sa pag-abot sa patay'ng lawas ni ini sa Sugbo ug mga adlaw, idiretso ang patay'ng lawas ni Michael ngadto sa Tabugon diin hayaon kini sulod sa 3 ka adlaw ug dadon kini pagbalik sa dakbayan sa Sugbo diin nanimuyo ang iyang pamilya sa Barangay Tijero. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.